Giklaro sa Department of Public Works and Highways nga nakasubay sa insaktong proseso ang pag-award sa mga proyekto ngadto sa mga kontraktor alang sa flood control program dinhi sa Subo. Alan, unsay ikaingon sa kadagkuan sa DPWH sa gipagawas nga impormasyon sa presidente. Sa admitido ang DPWH nga padan gihapon na sinati ang problema sa pagbaha bisan pa man sa gibatuman nga multi-billion pesos nga flood control program. Lakip ni ang dapit sa East Fortuna sa lagben sa Mandawi nga dugay na naghatag og kalbaryo sa mga tawo panahon sa tingwan. Matod sa Regional Director sa DPWH nga nakig-alayon sila sa lokal nga gamhanan sa Mandawi City alang sa pagkabot sa konkretong solusyon sa problema. Na binigyan naman po tayo ng tulong po ng ating pamahalaan, lalo na ho sa panahon ni President BBM, ay binigyan po tayo ng halos sapat na pondo para gawan po ng paraan at solusyonan po ito. Marahil po, hindi pa lang ho natin nakikita po yung actual na epekto dahil nga po, nandun pa tayo sa stage na ongoing pa yung ibang measures or engineering interventions na ginagawa po natin. Giklaro ni Director Villa nga hugot ang ilang pakig-alayon sa LGUs. Sa yun ini, ipadayag ni Konsehal Dave Tumulak nga walay koordinasyon ang DPWH sa LGU sa ilang mga programa. Kinahanglan gid i-synchronize gid unta. Kinahanglan nga na ay proper coordination sa DPWH ug ingon man sa atong dakbayan Sugbo. Sinimulan po ng gubat sa baha ng Cebu City. It's a very proactive organization po or part po ng involvement ng various stakeholders. Hindi lamang po taga-gobyerno ang umaattend, meron din po mga private sector po. Samtang ipadayag sa direktor sa DPWH nga nahasubay sa proseso ang tanan nga transaksyon sa ilahang buhatan sa pagpatuman sa mga proyekto. Apil na ang pag-award sa multi-billion pesos nga pondo sa mga kontraktor diin apil sa na-mention ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang usa ka Cebu-based contractor nga QM Builders. Sa tibok nasod mo kantidad sa 545 billion pesos alang sa 10,000 flood control projects. 414 ini nahimutang sa nagalain-laing dapit sa Sugbo. Lakip sa gisigutan sa presidente ang QM Builders nga nakakuha og kapin 400 ka mga proyekto. Sa pagkakaron, padayon pang gikuhaan sa ilang habig ang tagduma sa QM Builders. I don't know about you, but that is a very big number by any measure. That is an enormous number. Gipasabot hinuon ni Villa nga dili lang ang naasoy kontraktor ang nakakuha og kontrata kundi doon na pay uban nga taga Cebu. Gawas nga qualified maayo sab ang track record sa mga proyekto nga gihuptan sukad pa sa bagyong Odette. Kung yung kakayahan ho siguro ng kanyang company ay naging kaakibat doon sa pagkuha niya ng mas malaking proyekto, ay naisip po natin siguro na dumaan naman po ito sa tamang proseso, naibid po yung project with the open competitive bidding at nakita naman po natin na yung mga ibang proyektong ginawa po niya ay naging effective po sa panahon ng recovery. Gimugatan ni Villa nga transparent ang ilang ahensya sa mga proyekto nga gipatuman. Sa Central Visayas, adunay 576 completed projects samtang 382 ka mga proyekto ang tiwasunon pa. Adunay kinadibuk ang 73 billion pesos ang naasoy mga proyekto. Dagang salamat, Alan Domingo.